Zacarias 4. Ug miduol pag-usab ang anghel nga nakigsulti kanako ug gipukaw niya ako sama nga daw naghikatulog ako ug gipangutana ako niya, unsay imong nakita? Giingnan ko siya, usa ka tungtunganag suga nga lubos bulawan ug tumoy niini may sudlanan sa lana. Kining tungtunganan may 7 ka suga ug ang matag suga may 7 ka butanganag pabilo. Ug sa kiliran sa tungtunganag suga may 2 ka kahoy nga olibo, ang usa sa tuo ug ang usa sa wala. O gipangutana ko ang anghel nga nakigsulti kanako, unsa may kahulugan niini? Ang anghel mitubag kanako, wala ka ba di ay masayod ug unsay kahulugan niini? Gitubag ko siya, wala. Mingon ang anghel kanako, kining 7 ka suga mao ang mga mata ni Yahweh nga nagtan-aw sa tibuok kalibutan. Unya gipangutana ko siya, unsa man niini kining 2 ka kahoyng olibo nga anaa sa tuo ug sa wala sa tungtunganan sa suga? Ug gipangutana ko pa gayud siya, unsa may kahulugan niining 2 ka sanga sa kahoy nga olibo nga anaa sa kiliran sa 2 ka tubo nga bulawan diin mudagayday ang lana? Giingnan ako niya, wala ka ba di ay masayod ug unsa kini? Mitubag ako, wala. Unya miingon siya, mao kini ang 2 ka tawo nga dinihugan aron mag-alagad sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Unya giingnan ako sa anghel nga isulti kining mensahe ni Yahweh nga labing gamhanan ngadto kang Zerubbabel. Mulampos ka, dili pinaagi sa kusog o sa imong gahom kundi pinaagi sa akong espiritu. Ang mga kakulian nga ingon kadagko sa mga bukid mahanaw sa imong atubangan. Tukuron mo pag-usab ang templo o sa diha nga ipahimutang mo ang katapusang bato, musinggit ang katawhan. Pagkaanindot gayud. O giingnan pagayud ako sa Ginoo. Si Zerubbabel maoy nagpahiluna sa sukaranan niining templo ha, ug siya mao ang mohuman niini. Unya mahibuloan sa akong katawhan nga ako maoy nagpadala kanimo ngadto kanila. Bisag kinsa nga nagtamay nga hinay ang dagan sa pagtukod niini, magmalipayon ra unya kay makita niya nga si Zerubbabel nagpadayon pagtukod sa templo.